Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Merry Christmas kaninyong tanan no. Pasko na jud mga ka-listeners no, mga ka-followers. Karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili ipaday no. Shout out day ko no kang si Kalhadjani. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no o kang James Sabrero. Salamat kayo idol sa pagsunod ng dramahan no. Daghon sa sapa. Salamat kayo idol. Merry Christmas. And Happy New Year, idol. Thank you kayo, no? Pasko na gyud. Ug karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Jenerica Bidad. Daghong sa sapa. Ni ana gid ta analisa. Mauna ka na ang bahay niya ng Lola Tinay? Oh, Nakaanhan naman ko ng baya. unsa? Kanusa? Dili ko makinomdom kon kanus ma'am. Basta kinakaanhan ako ng baya. Kung nakaanha ka ng baya ni Lola Tinay, dakog posibilidad. Naibaw ka sa sud ini. Oh, Unsa may ninumduman nimo sa sud ini, ha? dako ang hawanan. Og may dakong buhing kahoy sa tunga sa ilang kusina. Unsa? Mao ka na ang hinumduman ko. Dakong buhing kahoy sa tunga sa kusina? Oh, ma'am. Dali, mo paduol ta sa bahay. Ipaabog yun sa pare ang daotang espiritu nga misud anang asawa ni Morodel. Ma, ayaw na nagigilabti si Sabrina. Naposes ka ng babayan na Rodel. O kung dili mapalayas ang daotang espiritu sa iyang lawas, siya ang muguba sa kamalinaw ni ining aton dapit. Maninahon ba di kining dapita, ma? Tuho iko Rodel, dunay umaabot nga kagubot ni ining dapita kung dili maabog ang daotang espiritu sa lawas ni Anang Sabrina. Ma'am. Kanang pultahan, ma'am. Nahinumdom na ko nga ako nag-iablihan. Ha? Lola? Lola? Mingaw man, Analisa. Wa tingali din ang tiguwang. Kinala makita ko si Ma'am Sabrina. Kinala magkasulti mi. Ako'y sword tuktok, Bea. Lola Tinay! Lola! Lana ka sa sword! Lola! Lola Tinay! Nakataw, ma'am. Ambot. Lola Tinay, na ka sa sword! Ito ba ka siya? Ug naa siya sa sword. Ako lang unay makigsulti niya, ha, Analisa? Lola Tinay, si Sabrina ni. Ang asawa ni Rodel. Anak ni Mercy Rema. Bahawa! Ayaw pagsuunin ako. Bahawa! Mura man og luya si Lola Tinay. Mura siya may gibati. Apli ang pultahan. Dali, ma'am. Musod ta. Ayaw. Oh, nga nung madlok man ka. Siya nga tong tuyo sa pag-anhi, diba? Ambot pero iisog man gud kaayo na siya. Magtakin permi og sundang. Murag perming andam nga manigbas, Analisa. Tigawang na siya, ma'am. Dili na siya makasukol na to. Kung nahadlok ka, ako na rin musod. Analisa. Ay, naunsa man ni babayhana. Isirit kinugsod. Analisa! Analisa! Huwag kid maminaw ay. Wasad kid mo tubag. Analisa! Naunsa man ni babayhana, di man mo tubag. Analisa, uy! Analisa! Hain man ka! Analisa! Oh, may tao din sa sala. Analisa? Oh. Sa manipultahan nga, Abli? Basit ni Sudes, Analisa. Tinuod kita nga nakaani si Analisa din niya. Kay, nay, naa ang kahoy nga iyang giingon nga nagbarog tunga sa kusina. Milapos sa ibabaw sa atop ang iyang lawas. Naunsa man yung kusina? Kahugaw ba? Nagkatak ang mga sabot sa sahog. Ang dahon sa kahoy, wa na masilhigi. Analisa, hain ka! Sabrina? Oh. Analisa? Uy!
Ano nila ka? Naglisod na siya. Kasi naglisod. Si Lola Liling. Naglisod na si Lola Liling. Annalisa, asa man ang ipanulti ni mo? Ang sa Lola Liling. Sunod na ako, ma'am. Hoy, Annalisa! Oh, misuod siya ng kwarto nga, Able. Kinsa ka ang nasa suwad. Nga na ko tayo nag-iskot man siya, Lola Liling. Oh, Annalisa? Lola. Annalisa! Si Lola Tinay ka na naghigda sa katre. Ma'am, siya si Lola Liling. Siya nga kung giingon ni mo nga among apuhan nga nawa. Oh, ha? Pero, niya na din siya ining dapita. Unsa? Hala. Hala. La, ako ni si Annalisa. Manghod ni Carding sa paborito ni mong apo. Karding. Rain si Karding. Tuwa siya sa dakong bahay sa mga albor, Lola. Ikaw. Pasaylo-alop ko, Lola, nga may balik ko. Ayaw lang kasuko. Pero, kining imong apo nga si Annalisa ang nagpauban ako din Daan pagkat ko. Dako ka pang buhi la. Pero lang na nagpalayo man ka na mo. Niya naman ang takas doon, pero nga nawa man ka magpahibaw na mo. Nagpaabot ko nga may dumdum ka. Nagdapit ka. Ha? Nagpaabot ko nga mo balik ka mo ni Dapita. Pero nga nahimo naman kang Lola Tinay. Asa man ako sa pagkahinumdum nga gamay pa man ko ato nga gidako ini mo ining dapita. Paselo Ma'am Sabrina, ma'am, kinahanglan mo daw sa ospital si Lola Liling. Lola Tinay, mau ka na nga kungan. Nga nang gikalimtan man nimo ang ngan nga Lola Liling, Lola. Kinahanglan dili may paus si Mercy nga buhi pa ko. Unsa? Nga naman la. Ako na mo pasabot ni mo, Annalisa. Ato na lang dadpon sa doktor ang imong Lola. Sir Del? Ah. Sir? Kading, nakitaan ba ni mo sila si Sabrina sa lungsod? Wa pa rin sila muli, sir. Gabi naman. Wa pa sila mauli. Dali, kinahanglan na paso na to sila sa lungsod. Pero, sir, mingon ng merkado, sir. Ako maning nagian ganina. Ano nga dugay masab ka? Naghuwat pa ko nga moabot ang kurapuro ko sa lungsod, sir. O nakaschedule na siya nga moanhi karong Biyernes. Asa may imong gisulti sa pare? Ako lang ginan, sir, nga kanang pabintitahan ng dapita. Kana, sir. Maayo. Sige, pabilin ka din niya. Kaya ako'y mususin na ni Sabrina o Annalisa sa lungsod. Lola, mamaulit na mi. Ayaw ka bala ka. May makaatimanan ni mo din Mubalik ko, Lola. Kuhaon ka na mo ni Manoy Carding. Ayaw. La, kinahanglan mo uban ka na mo sa mong bahay. Aron dunay makatiman ni mo. Mamatayin ako. Lola. Ayaw pagsulti, ana, Lola Tinay. Dool na ang akong katapusan. Ikapoy ako. Umiabot na ang akong gipaabot nga mao ang akong apo sa tuhod. Inday, saan na ko? Akong mamatay ko. Kamu na ang muatiman sa bahay nga akong gibantayan. Bahay nga imong gibantayan? Kang kinsa man ang bahay, Lola? Ayaw na pangutahan na. May akawon ko. Pero, dili ninyo siya makita. Unsa? Ini ang timan
At imanan ninyo ang karaang banga kong ibantayan. Limpiyuhi kanunay ang mga kwarto. Unsala? Kung dili magamo mo po dito. Ayaw kalimot sa pagbutang o pagkaon sa kusina. Ang akong agaon, mukaon magabi. Busa, bilan ninyo siya o pagkaon sa hapon. Tabunan ninyo ang iyang pagkaon sa lamisa. Doon sa buhing kahoy sa kusina. Oo, Lola. Pero dili ka pa mamatay. Mamatay ko. Kung mahibaw si Mercy nga buhi ko. Unsa? Lola Tinay, dili mahibaw si Mama Mercy nga buhi ka. Ako nang isaad nimo. Kung mahibaw siya, mamatay ko. Daghan ang mapagan. Ingon anak ka na utan si Madam Mercy para ni mo, Lola? Dautan ang ilang kaliwat. Mangingilog. Busa way rason nga dili kini masunod ni Mercy. Lola Tinay, sige na, pahuway na. Salamat, ma'am. La, pahuway na. Mubalik rami, ha? Salamat ninyo. Ayaw kalimot. Ako si Lola Tinay. Patay na si Lola Liling niyo. Annalisa! Annalisa! Agoy. Ako man gyud makaatubang ining malditang tiguwang ron. Ay. Annalisa! Madam. Wapa mo uli si Annalisa, kauban sila si Ma'am Sabrina. Anong nadugay man sila? Oh, sila ra gyud naman katubag, ma'am. Kuan, mukhaon na ka, ma'am. Anda naman sad ang panihapon. Ako nagluto. Inbas Rodel. May apas lang ni Ma'am Sabrina, ma'am, sa lungsod. Nabalaka man kay wapa mo uli ang asawa. Bang mabalaka man siya nga gahig o man ang iyang asawa. Natural nga magtuman na sa iyang gusto si Sabrina. Kay nasudlan na kiniog daw tang espiritu. Normal naman na siyang ikasulti, madam. Wati nga na masudlig daw tang espiritu si Ma'am Sabrina, oy. Nasudlan siya! Oh, ingon bitaw ko nga nasudlan, ma'am. Sa pa'y nakita ni mo sa palibot ini akong kwarto. Upat ka bungbong, madam. Tonto, mga espiritu o mga demonyo ang akong gipatanaw ni mo. Ha? Wa man ko'y nakita, madam. Ay, dili man ko parehas ni Nalisa, madam. Good nga mga kitag bisag unsa. Ansay nakita mo kang Sabrina? Kuan, ma'am. Madam, ang iyang kagwapa. Kanang iyang kagwapa, mugna sa demonyo aron tintalon ang akong anak. Madam Mercy, ayaw na nagkontrahe ang asawa sa mong anak, madam. Oy, umagad naman na nimo. Dili naman na nimo mapalagpot, god. Pero mapalagpot ko ang daw tang espiritu nagulipon kaniya. Madam, karong Biyernes daw muanhi ang pari, madam. Kana, Mayo kay makalugar na si Padre Ramon. dili man si Padre Ramon ang muanhi, madam. Kay patay naman si Padre Ramon, si Padre Leo ang muanhi. Padre Leo? Hmm. Pari na si Leo? Oh, nakaila di ka ni Padre Leo, madam? Ano saan siya maabot? Biyernes, madam. Ihawi siya og 5 ka bisayang manok. Kaganahan kaayo si Padre Ramon ni Ana. Madam, Padre Leo lagi ang muanhi, madam. Dili si Padre Ramon. Aw, sige. Ang dami si Padre Leo. Di ana kita. Annalisa, ayaw pagsulti ni Bisan Kinsa sa atong lakaw, ha? Oh, ma'am. Ingnon lang nato nga dunatay naligsang tiguwang sa atong pagbiyahe unya atong gida sa ospital. Sige, ma'am. Ay, taon. Salamat, taon. Kaniya na mo. Wala niyo masugat ni si Rodel, ma'am? Si Rodel ba? Nganong amo bang masugatan? Miapas mo to ninyo. Ha? Miapas na mo si Rodel? Oo, miapas ninyo. Wala niyo masugat ma'am. Annalisa! Lakaw, adoan na si Madam Mercy. Greener nang nangita ni mo. Wapanam kaon.
Madam Mercy? Mukhaon na ka, madam? Diin ka? Dito mi sa lungsod si Ma'am Sabrina, madam. Nangumpra mo. Nya, gabi dako na mauli. Asa man? Nagkiat-kiat mo dito sa lungsod? Ha? Wain to mi nagkiat-kiat sa lungsod, madam, uy. Kuan manggod, madam, nakadas na magmigtiguang. Amo pang gida sa ospital. Unsa? Nakadas magmugtigo? Mao na, Rodel. Sorry nga nahago kag apas na mo sa lungsod. Kuan, amo pang gipahilo na ang tiguang sa ospital, mao nga nagabihan mi. Anong wa man mo magpa-drive na ako? Rodel, may mo ba? Ayaw na lang ni Dak, Sa sunod ba? Kailangan magpaibaw kasi mong malakaw? Sorry. Tuod, o ugma, balik ko na mo ang tiguang nga among narasmagan. Ha? Lula, gidatan ka na magputas. Ay, kaya lang makapawuli na ko. Pero la, luya ka pa. Misamot ko o kaloya. Misamot ko kaloya ko na ani ko din sa ospital. Dili sa ko gusto nga ani ko din mamatay. La, ayaw lagi pakiskot og kamatayon. Wa pa na mahibaw si Manoy Carding bahin ni mo. Ayaw na lang siya sulti. Unsa? Ngano dili makagusto nga mahibaw si Cardi nga buhi ka, Lula? Tungod kay dili makatago og sikreto si Karding. Hosto si Lola, Ma'am Sabrina. Dili na makatagog sikreto si Manoy. Ingon anak tuod na siya. Si Awon, pero dili na siya makamaong mamakak. Tungod kay mahadlokon siya sa Diyos. Lahi sa mga rima. Lula, ayaw na lang pagkiskot sa mga rema. Kay mas stress man ka. Mapauli na lagi ko. Kawato'y kaon ang akong agaon karon. Kinsa man gid ang imong agahon, Lola? Ang tagiya sa bahay nga akong yatiman. Kinsa man ang tawhan na? Aw, pamilya ha? Ayaw nagpangutan. Lola, ani na lang. Kami na lang magdaog pagkaon si mong agahon. O siya, Gikan dinhi, amo na lang dinlan o pagkaon ang inyong kusina. sige. Pero, pasitanan ko kamo. Ayaw kamo pangilabot sa mga butahan dito. Dili gusto nga akong agaon nga may muhikap sa iyang mga butang. Dili mi manghilabot, Lula. Hain naman sab si Annalisa, Rodel. Gidasiya ni Sabrina sa ospital, ma. Kinsa may na ospital. May nadasmagan sila. Na hospital kini, o ila kining giatiman. Di ba misulti naman ko anak nimo? Tuod. Kinahanglan imo nang mapabinditahan ang imong asawa, Rodel. Karong Biyernes, may muanhi nga pari. Kinahanglang mapagawa sa pari ang daotang espiritu nga nag-ulipon karon sa imong asawa. Minaw man ang baya. Kinsa man kang tag-iya ining baya? Ngano dili man ka masultis, Lola? Paabuto na lang nato nga siya na mismo ang musulti. Dali na. Ibutang na nato sa lamisa, sa kusina, kanang mga pinalitang ready to eat na pagkaon. Dali. Ma'am Sabrina, tanawa ng mga butang sa sala. Uy, unsa man na? Nalimbuad man na. Buti pasabot, ma'am. May nanghagis din sa sala. Dali na, Annalisa. Ato ning ibutang ang pagkaon sa kusina. Ug mamiya ata dinhi. Dali. Nasuko tingaling agaw ni Lola nga nawa siya din eh. Pagdali, Annalisa. Wa ko makauyon ini ato nakita ron. Ano lang nato ibutang sa lamisa ang tanang pagkaon. Annalisa. Tanawa. May kinan-an din sa lamisa. Dali na, Annalisa. Manggawas sa dinhi, dali. Ha? Oo, ma'am. Lampas sa pultahan, Annalisa. Ma'am, tanawa! May abling pultahan sa taas. Kang kinsa maka ng kwarto. Ma'am, dali. Ato
atong susihon. Ayaw, Annalisa. Ma'am, nga imo mo kong pugnan. Kinahanglan ato mailhan ang agaw ni Lola Liling. Dili maayo nga mailhan nato siya. Unsa? Nakita mo ang kahadlok ni Lola sa iyang agaw niya. Busa dili maayo nga mailhan nato ni. Ma'am Sabrina. Dali na, Annalisa. Mamaya ta dinhi. Dili, ma'am. Annalisa! Annalisa, ayaw pagsakas taas! Watay pagtugot gikan sa tag-iya nga mo sakata! Pabutan ako dis ubos, Ma'am Sabrina. Naunsa man ni babayana? Di kino papugong. Bahala na niya. Kinsa makaning agaw ni Lola Tinay nga nanghagis man sa sala. Ay naman tos, Ana. Nawa mas libabaw. Annalisa! Ana! Mamiya lang kuno ta dinhi. Doon na kilaing tao dinhi. Kay doon na nang lambas sa pultahan. Pero, hain man. Hain sa kampultahan na ang gilamba. Nganong nagsige naman nagkuyog-kuyog si Annalisa ug Sabrina? Unsa man, ang imo ng asawa ang agaw ni Annalisa karon? Ma, kalma lang. Unsay kalma? Nagkinahanglan ko sa pag-atiman ni Annalisa. Di aman ko, ma. Kung doon na kay sugo ni Annalisa, ako na rin sugo ah. Anak ta ka, dili ka katabang. Busa dili ikaw ang angay mo silbi nako. Ako'y musilbi ni mo karon, ma. Tungod kay gitugutan ako si Annalisa nga, uban na si Sabrina, sa pag-atiman sa ilang nadasmagan. Aron dili sila ikihaini. Annalisa! Ana, hain naman ka! Mamauli na kunot ta! Ana! Ma'am, diyan ako sa kwarto. Hain mang kwarto ha! Diyan ako, Ma'am Sabrina. Dali. So, dali. Doon ako ipakita ni mo. Ha? Oh, nagunsa man ka ining kwarto ha? Dali, ma'am. Padool na ako. Asa man ang giukay ni mo, oy? Iuli ng mga butanga, kay tingali maabdan ta sa agaw ni Lola. Masukot ni, upasakitan unya ta. Asa man ang giukay ni mo? Karaang kaban nga kahoy, ma'am. Og daghang sod nga karaan. Tanawa. Naay mga sininang ang karaan kaayo. Nasi mga duwaan sa mga bata nga kinulit nga kahoy. Di pa gani, oh. Napay tirador nga kahoy. Oh, bata tingali ang tag-iyaan ng maong kaban. Bata, gyud. Nagsagol man lang sod ining kabana. Karaan na ba kaayo? Annalisa, dali na ba? Ibalik na sa sud ang mga butang anang kaban. Mamiya na ta dinhi. Mura na pa og dili maayo ang buot sa agaw ni Lola. Pero, basin kung doon ay nag-away sa sala, maong nalimbuad ang mga butang. Oh, basin sab no. Pero dali na ba? Kinala makapauli na ta. Ma'am, tanawa ni. Oh, karaang picture. Pamilya ka na, dili ba? Lalaki o babae? Niya ang babae. Nagkukusog. Unsa na? Dili maklaro ang gikugos sa babae. Kay giwaris-warisan og lapis. Ana, murag mag-familiar ang naong anang babae? Si Madam Mercy ka na. O ganang iyang tupad. Mauna si Sir Philemon, ang amahan ni Sir Rodel. O ganang bata nga gikugos. Si Rodel ka na. Dili mahitabong masayop ko. Si Madam Mercy yun ni. Klaro kayo sa iyang mata o bakba. O kining ilang gikugos, bata yun niya. O si Rodel niya. Pero nganong giwiris-wirisan man ni? Bata lang makahimos pag wiris-wiris, ma'am. Nganong naabot man din ang karaang litrato ni Mama Mercy, sad. Pero, sigurado ka nga si Mama Mercy na? Bata pa man kayo ng babayana. Siya lang makatubag ini, ma'am. O, Annalisa, anong gisud man mo sa bulsa ang litrato? Ako ning huwaman. Ako ni pakita ni Manny Carding. O baka ni Lolo Elmo. Unsa? May tao sa ubos. Annalisa, dali na. Manggawas sa tinhi. Kinala makagawas na sa bahay nga way makabantay. Ako nang iuli ang mga sud sa kaban, ma'am. Annalisa, mura magday ng hagi sa kusina. Isa na ng kaban. Sige na. Oh, ma'am. Nana, ma'am. Nasiran ang kaban. Dali na. Mamaya na dinhi. Dali.
Oh, Luel mo. May tuyo ka? Ay, humanan ako ang garden sloyo. Ay, mahin mo bag ako nang lipihan ang nasunog na bay sa atbang nga bungtod. Wa naman ka kay watunon. Ay, wa na, sir. Sige, lakaw na lang. Pero, dili mahimuha nga, tibok adlaw ka dito. Ito nga na sa adlaw ko dito, sir. Ay, ako lang kuhaan sa mga sagbot ang gibarugan sa bahay. Sige, makalakaw ka na. Sige, sir. Salamat. Pagdali, Annalisa. Doon lang kita sa putahan. Nagsunod ko ni mo, ma'am. Dali, doon lang kita sa putahan. Ay. Oh, salamat. Niya na kita sa gawas. Dakan, Annalisa. Nagsunod ko ni mo, ma'am. Mamaway sa ta. Uy, Annalisa. Uy, naunsa ka? Ma'am, nalipo ko sa utas. Sige na, mamaway sa ta. Kung ko, ma'am, kibasig nagsunod na taon ng hagis. Dili mahimo nga mailhantan ni. Kisa ka tuntawana sa... Si Lola Lilingray. Si Lola Tinay Rama katubag ini, Ma'am Sabrina. Lola? Nahatod na namo ang pagkaon sa imong agahon. Pero, nanghagis man siya, Lola. Nangagis siya. Sabot pa sabot. Ano na nakapasok ko niya. Nakita ba ninyo siya? Wa, Lola. Kay nanagan mi pagkabati namo nga nanghagis siya sa kusina. La, kinsa mo gid ng imong agahon? Si Ramil. Unsa? Ramil? Unsay apelyido, La? Palacio. Ramil Palacio. Pero, usa siya kaamang. Amang? Amang? Palacio ang tagihan niya ng karaang bahay nga akong gipuyan. Sila ang una kong mga agawon. Mao ba? Amang di ay ang imong agawon? O niya, unsa man yung pagkasinabot kung doon na siya gusto? Amang siya, pero magkamao siyang musuwat. Mao di ay. Mao di ay nga igo lang siya ng hagi sa kusina. Bitaw, mga lagubo lang ang among nabati igikan sa kusina, Lola. Apan, wa mi makadungog og tingog sa tao. Amang siya. Mao nga ipagin niya sa pagpangagis ang iyang kayubos o kasuko. Bungol ba siya? Mao nga amang siya? Wasag ko maibaw. Basta kay amang siya sukat pa sa una. Sige, Lola. Kompleto ka na sa tambal. Nasikaso na sab namo ang imong bayranan din sa ospital. Balikon ka na mo ugma, kung pwede na ba kang makagawas. Ayaw ka mo kabalakar ako. Dili ko mamatay din sa ospital. Lola, Mauli na ka mo. Sige, Lola. Mamauli na mi. Ayaw na. Lola? May gusto ka pang isulti na mo, La? Waba ka mo igilap sa mga butang sa karaang bahay. Ha? Wa man, Lola. Nanagan dayon ni Lola sa dihang nabati na mo unang hagis sa kusina. Wa ba ka to siya masuko nga dilata ang ubang kidahan namong pagkaon niya? Dili siya magpili og pagkaon. Mao nga, dili ka mo nga iyang mahadlok. Dili ka mo ang iyang gihagisan. Kinsa man ka day ang gihagisan, Lola?
Wah, Unsa ha? yun lang yun siya ni Ana matag pauli niya. Manglamba sa pultahan. O niya mamuak usahay. Magsikip din na siya glakaw la. Oo. Maayo tingali nga mamaulit na milala. Ug ayaw ka bala ka, amo nang naatimandaan ang bayranan sa ospital. Dagang salamat ninyo. Pero, Lola, may mo pa paming mobalik sa bahay sa imong agangan? Bitaw lala. Gusto sabot akong mahimamat ka na si Ramil Palacio. Kung ako pahi ka mo, dili na ka mo balik sa karaang bahay sa mga palasyo. Unsa? Ayaw na ka mo pagpadool sa karaang bahay. Pero, nga naman, Lola. Dili ganahan og laing tao ang ako nga gaong si Ramil. Busa ayaw na lang ka mo pagbalik sa among gipuy-an. Oh. Sa may mo ginugtukan din sa sala sa Silong Rodel. Huwag ko mahinuktok, ma. Nagpaabot lang ko nila ni Sabrina o ni Annalisa nga mauli. Sa una, sa gamay ka pa, ako ang kanunay magpaabot sa imong amahan nga mo pauli. Usahay, mabuntagan ko pinaabot niya din sa sala. Kanang bintana nga nagatubang sa karsada paingon sa gawas, ang butangan ako sa lingkuranan. Anha ko maglantaw-lantaw sa daan. Pero may badaing mulakaw si Papa, ma? Negosyante ang imong amahan, Rodel. Mao nga kanunay siyang mulakaw. Ang man say negosyo ni Papa, ma? Ma. Ang ano ka? Nautanan ko nimo kung sa negosyo ni Papa Filimon, ma. Anong naghisgot mang kag negosyo? Ma, ikaw ang unang naghisgot og negosyo. Miingon ka karon nga negosyante nga akong amahan. Misulti ba day ko nimong negosyante si Papa Filimon nimo? Oo, ma. Karon pagod ka musulti nga negosyante si Papa. Hindi na ta maghisgot sa negosyo sa imong amahan. Kay masukuon niya siya. Sabaan niya taniya. Ma, patay na si Papa Filimon. Dili na siya makapangsaba nato. Ha? Sige. Dili na lang ta maghisgot sa akong amahan. Pastilan, uy. Naunsa naman ko, uy. Ganun din nalimot. Nalimot man ko nga patay na di ay si Filimon. Sige, ma. Dili na lang ta maghisgot ni Papa Filimon. O ganun dili man na to hisgutan ng imong amahan. Kung sa man may pagmahal ka pang papa nimo? Ha? Dili ka mataw ni kalibutan na. Kung wa pang imong amahan, Rodel. Dili ka ingon ni anak kagwapo kung dili pa ni Filimon nga imong amahan. Unya karon, dili na kaganahan nga maghisgot ni Filimon. O sa man? Wa kami nga was imong amahan? Wa, ma. Unsa? Kawa ako ni mo'y kasing-kasing, Rodel. Imong amahan, wa kay pagbati? Dili kami ngawon? Unsa man ako pagbati og kamingon ni Papa, ma. Nga nagamay pa man ko sa dihang namatay siya. Gamay pa kayo ko sa dihang namatay ang akong amahan, ma. Di ba? Gusto ko may numduman nga koneksyon niya. Tuod, no? Buon ang rason nga wa ko mobatig kamingaw sa akong amahan. Kaya wa ganit ko may numdum siyang naong. Tuod, hain man mga retrato ni Papa, ma.
Ah? Gusto ko makakita sa akong amahan, ma. Bisan sa retrato lang. Naapil og kasunog sa una natong bahay ang tanan natong mga butang ug mga dokumento, Rodel. Og apil na ang mga karaang retrato sa pamilya ug sa imong amahan. Wa gyud kay nahipos. Bisan usa na lang ka retrato sa atong pamilya, ma. Dili ko mahimo magtinir sa maong mga hulagway, Rodel. O ganon dili man, ma. Importante kay ang mga retrato. Aron makita kita sa unang mga dagway sa atong mga paryente. Labi na gyud sa akong amahan. Nasunog lagi ang tanan. Naapil og kaog daw sa Casa Alborono. Tinuod ka, ma? Ang sabi pagtuon mo nako, bakakon ko, Rodel? Dili man. Pero, Oh, ang sabi pero? dili lang tayo maghisgot sa akong amahan, ma. Annalisa, nahibaw na ko kung unsay mga tubag sa posible nilang mga pangutana. Oh, Ma'am Sabrina. Nahibaw na. Maayo. Kalimtan na nato ang ubang mga panghitabo karong adlaw, ha? Labi na katong Ramil Palacio. Ma'am. Ma'am, mahimo mo pa uli una ako sa amo. Annalisa! Oh, tingog ni Madam Mercy. Murag dili pa ka mahimong mulakaw. Ma'am, gidad anti kag prutas. Nagsinip-sip ka ba nako, Annalisa? Ma, ayaw na. Sakit ba yun na pamatiun nga ingnon ta nga sipsip? Okay, unsa man day na iyang gibuhat. Dili ba pag sinip-sip man na? Ngano iya makuhatagan og prutas nga wa man ko mangayo anak niya? Gusto lang kaniyang silbihan, ma. Ayaw lang sig insulto ka. Oh, insulto di ay nang atong mailhan ang mga sip-sip. Kung dili ka ganahan ining dana kong prutas, madam, mahimo man nga ako lang ni ibutang lamisa sa kusina. Oh, sige, lakaw. Sip-sipi si Filimon. Kay buutan man kay ng akong bana. Ma, patay na si Papa. Ayaw na sig hisguti. Biyain na lang si Annalisa din sa akong kwarto, Rodelbe. Ayaw ka bala ka. Dili ko kaliko yon karon. Mapamasahe lang ko niya kay sakit na sabkay nga akong likod. Ha? Sige na, Lisa. Ambilan ng daan mong prutas. Ako na'y pahimutang anas kusina. Ikaw na'y bahala ni Mama din, ha? Mayo kay kita na lang duha. Sige. Hilutan ang akong buko-buko. Sige, madam. Talikod lang. Ege. Dili ka ba mahadlo nga mamatay, Annalisa? Mahadlok man, madam. Bata pa kaayo ko para mamatay. Bote mo ipasabot? Nga kaming mga tiguwang na lang ang angay nga mga matay? Dili na mo maibot na kung ipasabot, madam. O may gipili ang kamatayon. Bisan ganing gamay bata, mamatay man. Imo pa kung gikasabaan? Ha? Uy, uwa, madam, uy. Una, sa pamay gibarug-barugan mo diha. Hilutan ako. Padayon na. Ay, hunong una, Annalisa. Ngano, madam? Ay, tanawa una sa palibot, be. Kung wa ba'y maligno, nga wa mahimutang. Wa man, madam. Maayo hinoon. Unsay maayo, madam? Maayo nga wa tay kaubang maligno karon din, he. Sige na, hilutan ako.
Annalisa? O sa may gitutukan ni mo anang abling pultahan sa banyo? May nakita ka ba doon sa banyo? Ha? Annalisa? Ayaw saya pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Daghong sa sapa. Paglihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw og Merry Christmas kaninyong tanan and a Happy New Year.